Pahuwayan natin sa daplin mga bay. Kaya sakit kasi likod sigtuad. Nga, mintas na nagkuanta. Pahuway-huway. Mag-isnak po ta. O. Ato nibutang asukar. Para lamig kaya atong isnakod. Pawa po sakit sa likod. Yan siya. Uy, daghan ba ini? Ato im nagkuan. Presko nga bubig. Di ara mga bay. Kuy, oh. Di ara. Namin ta kan siya na gatas. Ngomong kita gatas. Asukar lang. Dami impod basta asukar. Kahit naman sa'yo. Imna lang po na to. Kaya para ligon po sugyod. Ato sa pulang mga bay. Una. Oops. Agoy. Kami ini oh. Oh. Ba? Awa. Perfect nga itong isna karon. Dapat usaha. Ini. Huwag na.